Viva Jesus! Viva Maria! O Happy Easter kanatong tanan. Happy Easter, bakbaka ito. Bakbaka na ito, malipayon ta, bisan tuon sa ikaduhang tuig. Talagsaon, paghihapon ang atong pagsuulog sa Pasko sa Pagbanhaw. Sugod ni Bihilya, kay lagi naapamangkin din COVID-19. COVID-19 unta no, di ito apilon sa pagsaulog. Di apilon sa pagbanhaw, kung mo apil man jud. Nga padayon ka punta bisan daan ni naghulga nato kay mas labaw pa man kagamahanan ang pagbanhaw sa ating Ginoo kasi bisan unsang kasakit. O magnungdan ng Siyang Kristo nga ako isip inyo karparoko kay gi-live stream man siya. Butan po ko nga formal nga mo timbaya o Happy Easter ato mga kaigsunan nga wala karon dinhi tuan taon sa mga panimalay. Nagsudong sa ilang laptop o sa ilang mga cellphone o katubang po naminaw dinhi pilagi sa atong radio station sa Diocese DXGN FM. Kaninong tanan, palipayan hapon, nga Easter, o unta, kanunay kita makataganta sa bakong kinabuhi, sa kinabuhi. Usa, Kalbengson Kristo, aniyaro sa kita, nagkatigom, aron sa pagsaulog, sa pagabanhaw sa atong Ginoo. Ang pagabanhaw nga mo ang sukaranan sa atong pagtuo. The foundation of our faith. Kung wala ang pagabanhaw, wala'y Kristyanismo. Kung wala ang pagabanhaw, wala tang kitantanan diri. Kadtong muangkon sila mituo sa mga gipanudlo ni Hesus, sila atingala kayo sa mga katingad-an, milagro ang gihimo ni Hesus. Apan dili sila mutuo sa pinakadakong milagro nga mga pagabanhaw, dili sila tinuod nga Katoliko. Peke ni sila. Kan tinuod nga Katoliko, tinuod nga Kristiyanos, mga sumusunod ni Jesus, sumusunod sa dabanhaw si Jesus. Nagtuo nga si Jesus wala magkabilin sa lugnanan. Umaon sa katulog adlaw, nabanhaw siya. Apan, halimbahin, wala lamang kita din nagkatigom, aron lamang sa pagsaulog sa pagabanhaw ni Jesus. Kung dili, kita nakatigom sa aron muduyog. Muduyog sa langitong amahan, diya sa iyang paghimaya. Paghimaya kay Yesu Kristo, nga iyang anak, nga sa tibok ng kinabuhi, gitugyan lamang niya kini diha sa pagtuman sa kaubuton sa amahan. Sa pagkatinuod, ang pagabanhaw mao ang tubag ug ganti sa pagamatinumanon sa anak. Sumapasaw sa kabantugang manunulat siya diha sa pagkabanhaw, napukaw si Jesus ngadto sa bagong kinabuhi tungod sa makusog nga pagpakpak ug singgit sa gugma ug pasalamat sa amahan. Hindot kayo ng lagway. Marami tag, kung proud kayo ng amahan, palitan ng yung anak, naka-first honor. So, ang amahan, puno sa kalipay, magkumbira rin siya. Ipamalita niya. Syagit siya, biba akong anak. Mabuhay akong anak. Kaya na-first honor. Ingon na yung imahin sa pagkabanhaw. Karon tungura. Ang amahan puno sa paghimaya, puno sa pagpasidungog sa iyong anak, ay iyong anak na matinumanon tayo. O kung sa kining himaya o garbo sa amahan, sa ako ng kasulti, kung ang anak usa ka matinumanon ng anak. Diba, may gusto ng Kristo, kamo man ginikanan. Diba, malipay kayo magdako, no? Hilabihan yung kalipay. Kung inyong buutan o butuman ka ninyo. Labaw patingali sa iyang pagka-bright, iyang pagka-gwapo o pagkasikat.
Kana makahatag magdungog o kalipay sa ginikanan natural. Pero ang mas makahatag pagayon at akong kalipay kung ang anak matinumanon sayang ginikanan. Mao kini ang Hesus Kristo nga ang hinungdan nga si San Pablo siyang sulat sa taga Pilipos nagkanayon. And it was thus that Jesus humbled himself, accepting death on the cross, that the Father highly exalted him and bestowed on him the name above every other name. Klaro niyo kayo ang paghulagway ni San Pablo sa pagkamatinumano ni Jesus sa sugo samahan. Pisang kanyang kamatayon. Agitan niya kaniya, iyang gidawat. Gidawat niya sa aron na mamatuman ang sugo samahan. Ug tungod niya naagi ganti, God highly exalted and bestowed on Jesus the name above every other name. Pusa mga Kristo, ang pagabana sa atong Ginoo dili lamang di kini sa kasaysayan ni Jesus nga nabuhi human siya namatay, apan kinitingin sa ang pagkabanhaw di ay mahitungod usab sa kadaugan sa pagkamatinumanon batok sa pagkamasinupakon. Napildi dinhi ang mga supakiro pinaagi sa mga tao nga nagatuman kanunay sa sugo sa Dios. Mahitungod kini no sa atong pagkamatinumanon isip usa ka kinaiya ug hiyas nga makaluwas ka nato. Kamhanan kaning obedience to the will of God. Kamhanan kami sa Kristo. Kay mo rin makaluwas na to. O nagpasabot kami nga kung atong balik lang tao ang kasaysayan, misunod ang sala tungod sa pagkamasinupakon ni Adan sa iyang pagno, sa iyang pagbalibad, pagsuway sa sugo sa Diyos nga makagahom nga dili mukaon sa bunga sa kahoy nga inadili, forbidden tree, the fruit of the forbidden tree. Pero nisuway man siya, nisupak na yun, no si Adan sa sugo sa amahan, uban ni Eva, na ang sala misulod. Pero sa laing kabahin. Laing bahin, ang kaluwasan usab, niabot ka nato sa yulta, tungod sa pag-uyon ni Jesus sa kanunay, sa kahuboton sa langit ng Amahan. Sa ato ba di ay ang igsoon ng Kristo, ang maayong balita ng pagkabaw sa Ginoo karon nga ang bugtong makaluwas lamang kanato mao ang atong makananayon kapag tuman sa kahuboton sa Dios. Dili ang atong bahandi, dili ang atong tawhanong kaalam, dili ang atong gahom o otoridad. Bugtong lamang ang atong pagtuman sa kahuboton sa Dios ang makaluwas pa nato. Ingon man, mensahe ini, so kinisahaon kayo sa atong kasinatian karon sa pandemya, ingon man, bugtong ang atong lamang pagkamatinumanon sa sugo sa Dios, sa malahutayon nga pag-ampo, o sa kabahin, o ang makanunayon nga pag-amping diha sa pagtuman sa mga importante kayo nga health protocols nga kita maluwas gikan niining makapatay nga COVID-19. Ug dili ang atong pagkamakaugalingon, dili atong pagkabadlungon, dili ang atong pagkatiga sa atong mga ulo, pagkagahi sa atong kasing-kasing. Diha makita ng Sang Kristo kung kita ba sama kay Jesus, kung muyesta
sa Ginoo nang tumano na to ang iyang kaubuton diha sa pag-ampo una sa tanan nga makanunayon, kaduha sa laing bahin ang atong pagpaningkamot alimbaso mamutuman sa mga importanteng protokol aron kita maluwas ng COVID-19. Bisan tingali kung doon na bakuna. Kinsa ba rin nga nabakunahan na sa atong bakuna din sa atong dakbayan. Wala pa no? Pero naghinangop kang uban, ang uban alanganin pa. Pero bisan tingali na bakuna na. No, batok sa COVID-19. Apan kung magpabiling yapon ka nga masinupakon sa kaubuton sa Ginoo, o magpunay lamang og buhat sa atong gusto, dili gyapon kita makaikyas gikan niining dili makita nga kagaw. Matabuyan ihapon kita sa COVID-19. Sa ato nang timan ang imig Kristo, no? Ang gahom din nato ro makaluwas tani sa kita naa gisan nga dadaan sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Gawas kani ana, daghan pa jud kayo sa atong palibot na atong madungog ang mga tingog sa korupsyon, tingog sa pamulitika, tingog sa kahakog, tingog sa panapaw, pamatay, abuso sa mga bata o mga kababainhan, ug dakip na gani ang pagpahimulos sa gahom nga naa di simbahan ni adto mga taong gitahasan sa pagpangulo sa simbahan. Kinintanan, wala lain kundi mga kusog nga singgit sa pagsupak sa kaubuton sa Dios, pagsupak sa mando sa Dios, sa pahigugma sa usag-usag. Apan, nakadindot, taliwaha din tanan mga pagdumili. Taliwala din tanan nga pagsupak ng mga tao na tig-a kay mga kasing-kasing, ato gaya po madungog. Padungog gaya po nato. Ang uyon ni Jesus, diin gipakpakan o gipasidunggan sa Dios nga amahan, ang amahan nga nahimuot kang Jesus nga iyang matinmanong anak diha sa pagabanhaw niya. Kita karon nga nakapahimulos na sa pagabanhaw sa atong Kristo, ang nagtakos lampot kita muduyog sa kalipay, muduyog sa himaya sa Dios amahan, o pakpakan usab nato ang kadaugan ni Jesus nga nagbuntog sa sala ug sa kamatayon. Atong pakpakan ng Ginoong Kristo. Mapuhay kayo, hinanang na Dios. Katapusan, mga kaigsoon ng Kristo, nininsulim niyang gabi sa pagkabanhaw, ato itugyan pag-usab ang atong nasod nga nahimo ng hilabihan ka maslupakon sa kaubuton samahan. Kung samta magbago kita karong dariuna, dili badugay, kita magbago sa panaad sa atong bunyag. Pinaagi sa balaang espiritu, ato pong baguhon ang kasibot nato sa pagpuyo isip mga matinumanong anak sa Dios. Let us make our Heavenly Father proud of us. Atong puy-an pag-usab ang kasinatian sa pagkabanhaw. Viva Jesus! Viva Maria! Palihog malindog. Karon pagasugdan ang liturhiya sa bunyag. Kabahin niini mao ang pagbendisyon sa bag-ong tubig. Mga hinigugma igsuon, magampo kita sa atong Ginoong Dios nga iyang panalinginan, kining tubig, nga iyang hinimo, ug nga atong gamiton aron paghandom sa atong kaugalingong bunyag. Baguhon unta niya ang atong pagkatao, ug ang tingan unta kita niya nga maunungon sa espiritu nga atong nadawat.